Iyo ba Iyo kalungkot jawa. Luoy. Saan na kaon ni Marilu oy? Kalungkot. Tay sabi kay ako to sundan oy. Asam sila paingon oy. Unsa makabe? Hindi si Danina kay ko kaikon ba? Sus na problema man ka anak ay dito pagpugningi dito oh. Tay sa ara ka paabot ha. Sige. Mayis ako. Hala, asa man ni siya oy? Hala, Diyos ko! Ginoo ko! Sabi si Ma! Babay, nagbarong! Nangihi! Ginoo ko! Asa naman ang kalibutan ka ron, oy! Asa naman ni... Ay! Ginoo ko! Bukurog pang... Success. Ay! Ginoo ko! Babae, nagbarong, nangihi. Ay, Diyos ko. Ko kaya ako ni chika dito. Ikaw ang bini-bini nga, mamili gwapo. Bini-bini mo reply, basta ka-chat. Bini-bini nga mang sin, basta di gwapo. Bini-bini kung mang aksi, pili Nakagwapo. Nakagwapo gid niya ay. Hala kalami. Kasi nga ako na yung ulong din. Ilailangon ko niya. Kanang pasiplat mo dir. Uy, gwapo. Kasi nga ni mo gwapo. Kala, uy, kasuplado ni mo. Kasi bitay nga ni mo gwapo. Kaya nga naman, imo palitan akong pangalan? Hala, uy, tagpila mo din na imong pangalan di ay. Ganahan po. Bitaw, kung asa ka mulakaw, agin lang, ay siksorang-sorang ako, dako kayo problema. Ay ga, usa mo gid na imong problema kay ato na tabangan. Ay siksorang kay, dako kayo problema. Ato lagi nang tabangan imong problema. Ika patuo buang nga ka.